Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan, labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalag ug espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan ug mutugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Romans 12:2, do not change yourselves to be like the people of this world, but be changed within by a new way of thinking. Then you will be able to decide what God wants for you. You will know what is good and pleasing to Him and what is perfect. Proverbs 28:18, innocent people will be kept safe, but those who are dishonest will suddenly be ruined. 1 John 1:9-10, but if we confess our sins, He will forgive our sins because we can trust God to do what is right. He will cleanse us from all the wrongs we have done. If we say we have not sinned, we make God a liar, and we do not accept God's teaching. Hebrews 12:15, be careful that no one fails to receive God's grace and begins to cause trouble among you. A person like that can ruin many of you. Sa dili pa kita magpadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ning adlaw, gikinahanglan ang atong pagsursi sa atong tagsa-tagsa kakalag. Mao man kini atong ginabuhat as our routine busa. Aron kita mapunan sa Espiritu Santo, kinahanglan nga atong hinganlan, admitihan ang kunon nga kita nakabuhat og sala ning adlaw o kining mao mga sala atong isugid ngadto sa tubangan direkta gayud sa Dios nga Amahan ug siya kasaligan nga mopasaylo. So human nimo buhata ka na, ikaw mapun-an Espiritu Santo, mahibalik ang imong pagkikambitay sa Dios. Apan alang kanimo dili pa magtotoo ang imong buhaton, dili ang pagsugid sa mga sala, kundi ang imong pagtuo kang Ginoong Hesukristo ingon nga imong personal nga manluluwas. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas, magampo ta sa hilom. Amahan namong langit, no, nagpasalamat kami kanimo ning lain sa mga adlaw nga imong gipadangat kanamo uban sa mayong panglawas, napay kalantip sa among pangunahuna kini gumikan lamang sa imong gugma, kaluoy o grasya. Dili kami takos bisan ang pagpakabuhi. Apan ang imong plano nagalihok pa man sa among tagsa-tagsa ka kinabuhi, ingon nga imong mga anak. Kami igo lamang sa pagsunod niini, pagpasalamat niini. Nagampo kami nining adlaw nga imo kaming tultulan, ipatinawan sa imong kamaturan, pinagis pagtudlo ka na musbala ang Espiritu Santo. Salamat niya mong Bible study, pinagi sa YouTube. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. May adlaw, standa na itong mga subscribers, mga higala, mga followers, o ang atong mga isig ka magtotoo. Padayon kita sa atong gibiyaan nga
gitunan how to practice our Christian faith. Ug padayon ta mientras murag ning luag-luag na sad ni atong tila o grasya gihapon nga kita magapadayon sa pagtuon sa kamatuoran. Okay. Padayon ta diin kita muhunong sa diha nga maluwas kita, luwas gayud kita sa kanunay. Prinsipyo kana. Now ang Dios nagasultis ingon niini. Naghatag ako kanila sa kinabuhing dayon, ug dili nagayud sila mga matay, ug walay makaagaw kanila gikan kanako. Imo kining mabasa diha sa Juan kapitulo 10 bersikulo 28. Ingon sa atong pisikal nga amahan, magpabilin gayud kana siya kanunay nga atong pisikal nga amahan, di ba? Bisag gisagop lang kita, human kita mahimugso, wa gani kita magkita kaha kaniya, ingon mo usab niya na ang atong espiritual nga amahan. Magpabilin gayud siya nga atong amahan gikan sa higayon sa atong pagkaluwas hangtod na sa eternidad. Bisag unsa pa atong pagabuhaton, bisag ato pang ingnon nga dili kita luwas. Abi gud nimo, ang atong kaluwasan wa man mag-agad kanato. Kini nag-agad diha sa atong hingpit nga manluluwas. Daghan ra bagyod kaayong mga Kristohanon ang nagapasipa sa Dios tungod sa ilang pagdahom nga sila ang hinungdan nga makatangtang sa ilang kaluwasan. Sa in English pagod nga pagasulti, they think they can cause the loss of their salvation. Di ba na pagpasiba sa Dios? Paminaw. Wa ra ba gyud tay mahimo aron atong maangkon ang kaluwasan? Wala. Akong balikon, wa gyud tay nahimo aron atong maangkon ang kaluwasan. Wala. Ingon man usab, wa tay mahimo aron matangtang kini gikan kanato. Nakalimot ka na ba nga ang kaluwasan usa ka grasya nga gasa gikan sa Dios? It is a grace gift from God. Dili ang Dios sa gitawag nila og Indian giver nga iyang bawion kanang iyang hinatag nga mga gasa. Dili siya ingon ana. Unsay giingon sa pulong sa Dios diha sa Efeso 2:8 ug 9 nga popular nga bersikulo. Kay pinaagi sa pagtuo na luwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat, kundili gasa sa Dios. Busa walay makapasigarbo niini, sanglit, dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot. Na, tataw og klaro, tinaw kayo ka na, di ba? Dili pinagi sa atong mga binuhatan. Well, naay pilosopong mga tao nga moingon o bek, kung imong hangyoon o pangayoon sa Dios nga magpaluwas ka, luwason kaniya. So kung imo pud siyang hangyoon nga biyaan kaniya, biyaan pud kaniya, di ba? Ang imo rang mahimo mao ang paghangyo kaniya ug biyaan kaniya, di ba? Wali higala. Paminaw gyud maayo niini. Okay? Paminaw. Igasubo ko sa pag-ingon kanimo og sayop ka. Hingpit kumplito gyud kang pagkasayop. 100% ang imong pagkasayop. Abi nimo nganong sayop ka hingala? Patubagon nato ang Biblia niini. Ang Dios mismo nagaingon diha sa Hebrehanon 13:5 og dili ko gayud kamo biyaan o talikdan. Na,
Apan tingali mo ingon na sa kaog, o pananglitag muundang ko sa akong pagtuo. O di na ko mutuo ba? O pananglitan o magduwa-duha ko luwas bagyo ko. O kaha makabuhat ko grabe o ngilad kayong buhat nga makaingon ko sa akong kaugalingon nga di naman gyud ko lagmet maluwas ini. Paminaw ra, higala. Sa ako nang giingon nimo, ang atong kaluwasan nagaagad lamang sa Dios. Wala magagad kanato. Ug ang Dios nagasulti og dili ko kamo biyaan o talikdan. Ang dili gyud. Husto? Never means never. Susublion ko sa pagingon. Watay sarang mahimo aron matangtang ang atong kaluwasan. Wala. Nasod kini sa doktrina sa eternal security. Ingon kahingpit ang pagkamatinumanon, pagkamatinuoron ug pagkamasaligan sa Dios. Nga bisan pag imong ilimod ang pagkaana ay Dios, bisag ilimod ang atong pagkaluwas, ang 2 Timoteo 2:13 nagkanayon. Kung kita dili magmatinumanon, magpabilin siyang matinumanon. Kay dili siya makahimo sa paglimod siyang kaugalingon. Kay, paminaw, kay kung ilimod kita sa Diyos ka Amahan, kita bang mga sakop sa iyang harianong panimalay, iya pong ilimod sa Kristo. Kung mao ka na, dili ka na niya mahimo, dili siya makahimo niya na, nagkasabot ka. Dia gyud sa higayon nga ibutang kita sa Dios ngadto sa iyang harianong panimalay, pinagis pagtuo kang Hesukristo, siguro og bugos na gyud og dayon ang atong pagkabutang, pinasikad ka na sa iyang pagkamatinumanon. Dihas Roma 8:14 ngadto sa 15, kini na kanayon. Ang tanang gimanduan sa Espiritu sa Dios, mga anak sa Dios. Kaya ang Espiritu nga gihatag sa Dios kaninyo, dili mag-ulipon kaninyo aron kamo mahadlok. Ang maong Espiritu maghimo hinuon kaninyo nga mga anak sa Dios. Tungod niini, makasangpit na kita sa Dios pinaagi sa pag-ingog, Amahan, Amahan ko. Ingon nga mga sakop sa panimalay sa Dios, magakinabuhi kita sa eternidad dito sa langit. Mao kanay saad sa Dios. Mutuo ka ba niya ng maong saad o dili? Imuha na ka ng pagpili. Now, mutuman gyud kanunay ang Dios sa iyang mga saad. Prinsipyo na. Naadto ta si kanapulog tulo nga bahin. Ang Dios makiangayon. He is fair. Iyang gihatagan ang tanan og matag usa ka kahigayunan nga maluwas. He gives everyone every opportunity to be saved. Ang omnisyente, ang pagkasayod sa tanan, omnipresente, pagkas-anas tanang napit ug omnipotente, pagkalabaw makagagaho mga Dios, dili gayod masayop bisag kanusa. He never commits a mistake. Ug siya dili makahimo sa pagkadili makayangayon. He is incapable of being unfair. Ang Roma 9:14 nagasulti. Unsa may kasulti ta karon? May pinalabi ba ang Dios? Wala. Sa in English, emphatically not. Now, ang matag sa katao nga nahimugso nining kalibutan na gihatagag angay nga kaygayonan, equal opportunity sa pagdawat kang Kristo ingon nga iyang manluwas, gawas lamang niadtong may kabilinggas pangisip o niadtong
nangamatay nga mga bata pagkaayo nga wa pay pagsabot sa konsepto sa kaluwasan. Sanglit magkiangayon man ang Dios og nagatagad o nagatratar man kanato piniksikad sa grasya, kini silang mga klases katawhan automatic nga mahilangit inikamatay ni ini nila. Ang ako bang gisgutan sa unahan kadto bang mga disabled o mga handicap, nawalan ka natong tanan nga naay mental nga katakos, mental ability sa pagsabot bahin kaluwasan. Ang Dios kanunay gyung nagapaamgo kanato nga ana ay Dios. Aron sa ingon ni ana kita'y kapilian kung buot ba kitang magpaluwas o dili. Ang higayon nga diin atong maamguhan nga malagmit na ay Dios, mao ang gitawag sa English og point of God consciousness, o ingnon ta sa maabot nga paghubad sa Binisaya og bahin nga mudangat ang tao sa pag-amgo nga naay Dios. That's point of God consciousness. Now, ang usa ka dili Kristohanon, mahimong mudangat sa maong point of God consciousness, samtang tingali nga kini siya naghigda-higda siyuta didto pagkaslasang, o tingali nagsudong siya sa nagkidlap-kidlap nga mga kabituunan sa gabi, o nagasidlak nga buwan, o kini siya makamgo nga nagyoy mas labaw pa kaniya luyo ni ining tanan. Now, ang isulti diya sa Salmo 19 versikulo 1 mao kini: ang kalangitan nagpadayag sa himaya sa Dios, ug ang kawanangan nagpakita sa iyang mga buhat. Tingali na usa ka dili Kristohanon nga nagtuon bahig evolusyon diyas klase sa siyensya, o magkamatikod siya og sayop sa maong gitun-an nga way katunga tao, katunga unggoy ang pagkatinuod nga naa siyang silinganan ug nga naagi mas labaw pa kaniya ang mibuhat kaniya. Ang Salmo 139 versikulo 14 nagsulti: giday ko ikaw kaangay kamang kahadlukan, katingalahan ug kahibulungan ang tanan mong gibuhat, ug nasayod gayud ako niini. Ato ni padayon ugma niyo na kita muhunong sa pagkaron, magampo ta. Amahan na mo langit nun. Salamat nining matamis nga gayon sa among pagpakigambitay kanimo sa imong mga pulong. Hinaot nga kini madugang sa napundo ng doktrina niya sa among tagsa-tagsa kakalag. Hinaot nga kini magadugang panalangin sa among pagkinabuhing Kristohanon. Salamat nining among pagtuon bahin sa how to practice our Christian faith. Dada kami pagbalik ugma dinhi aron kami magapadayon sa among ginatunan. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.